Yes, eto na ako. Thank you for coming sa aking live stream. Ayan. Okay na bro, from BK Monzito. Edne Padegayan says, hello, hello, hello. Saan ka bro? Dito ako ngayon sa Ayala Center Mall. Ayala Mall. Chris B. Hoy, Crystal Santol. Musta na? Okay lang po, Chris B. Day off na sad. Kapahuway. Yaman talaga ni bro. Dili, grabe. Di man ako mayaman. Laning dako lagi ka karon. Gamay oy. Grabe sa ni si Chris B makainog dako oy. Kau na jud. Ha ha ha. Gamay daw oh. Tanawa pati tasa nimo dako na sad. Ikaw na jud Chris B. Grabe kay ni makapanungog si Chris B. Sungugan. Pinakasungugan sa tanang sungugan. Chris B. Adyot lang ko mag-LS kay mauli na pod ko karong taod-taod. And nag dili kaganahan og sungugan. Lakaw na lang ko oy. Ayaw lang nawa, please. Kulang pa kay kong WH. Ana lang ka. Sungugan na lang ko all you want. Unlimited sungog. Sige, sugot na ko. Unlimited sungog. Uy, crispy. Tingog sa nga ra, uy. Huwag hawa, crispy. Ana ra ka? Ay, nako. From BK Monzito. Hi, Chris B. Hi daw, Chris B. Sa imuhang friend nga rin na si BK Monzito. Blessed Pro Gamer. Hello, hello, everyone. Yes. You're not yet friends with BK Monzito, Blessed Pro Gamer, and Chris B. Go to their houses. Okay?
Yes. Ang BK Monzito. Ang BK Monzito. Hi, Blessed Pro Gamer. Yes. Hi daw. Blessed Pro Gamer. Goodbye all. Dili na ko sa host kay dili siya ganahan sumogon. Dili, okay ra lagi ko sumogon, Crispy. Ayaw ha, please. Please. Luoy ka. Ay, nako. Monetize na ka, Crispy. Pwede pa dyan ko monetize ba? Okay, kayo. Di ko gawas man. Di ko gawas man sa ilong imong tingog. Ha? O sige, dili na po gawas sa akong ilong. Dili na. Ako na magi tabunan. From Edna Patigayan, good evening host. Yes, good evening host daw. Good evening pod nimo diha Edna Patigayan. Santos Trasha is in the house. Saying hi. Hi there. Thank you for coming to my live stream. If you're not yet friends with Santosh, next month pako traffic kay na ako'y duha na si Mangot. Unsay pa sa mga mga thumbs mga thumbs down ng kasabatan ng si Mangot. Okay na ulit bro. Yes, thank you. Doc Lloyd Ben. Hi Chris B. Friends na ba mo Doc Lloyd Ben and Chris B? Not, di ko sure. Santos Tresha, hi from Doc Lloyd Ben. Next month ako traffic. Kaya na ako'y duha ka si Mangot. Oh, sa status ko ba? Okay. Like copyright? Nakay copyright? Yes, matagal na kami friends ni Chris Villas. Kini yung mga copyright, no? Atot kaya, no? Hello po, Doc Lloyd. Wow. Wow. Si Mangot is copyright. Yes, copyright daw ang si Mangot. Strike, take down ako. Unsa mga reasons nga maingon ana imong account? Hi everyone from Vanji TV. Yes. Hi daw everyone. Katong dili pa friends ni Auntie Vanji, please go to her house. Host. Yeah, Ma'am Jem Lahera is in the house. Thank you for coming by, Ma'am Jem. Kasi yung mga vids di akin.
pictures. Ganun pala yun. Done thumbs up, sir. Yes, thank you, Ma'am Jem Lahera. Yes, yes, yes. Hello everyone. Sa mga hindi pa friends pala dito ni Ma'am Jem Lahera, please go to her house, do anything you can, and make sure it counts. Hi, Jem Lahera from Doc Lloydie Ben. Doc, shout out po sa'yo. Yung may cute na bata na nakikijoin, taktakpan ko muna sa gilid. Nakikijoin talaga siya. May makulit na bata, no? Baka maano ako dun. Kaya hindi ko naman kilala yung bata. Siya naman yung pabigla-biglang siya naman yung pabigla-biglang nagpakita dyan. Hello, hello, walang iwanan. Yes, from Ate Shiji. Dito na si Ate Shiji. Hindi niyo pa siya friend. Puntahan niyo na siya sa bahay niya. Make sure um, it will count. Dito na naman si Masuko, si Lolo Whitey Ana from Ate Jem Lahera. Bitaw, makbantay bitaw ko. Ate Shiji, hello Doc Lloydie Ben. Chris B, ambot nimo lakaw na ko. Oy, silip ra ko nimo kay naluoy ko. Grobe to si ano, oh, Chris B. Pag background lang gud ko dira nimo good, ayaw lang hawa. Maluoy ka. Hi Ate Shiji from Doc Lloydie Ben. Ang unsa ang mo minus Ma'am Jem Lahera? Holiday na dito sa Saudi kaya walang pasok. Yay, masarap ang tulog at mahaba. Wow. Mm, dito na naman. Dili ko magbuot di ay ka na ko. Ayaw lag hawa lagi. Laina na mo Chris Gay. Mga tag dili. Dugay na nga friends diri. Hello, taon ka please. Dito rin sa Pinas, Ed Mubarak, everyone from Doc Lloydie Ben. Minus sa ba na imuhang watch hours. Yes, basta na bata di ay, oy. Di atot mo ng mga bata ako ni pangusion. Kumakit ay sa video na ko. Joke lang. Yan, nasa siya ay so, di atot. Bitaw mo, bitaw na ara ko diri. Looy kayo ka ba? Hello there, people from so to from Saudi Arabia. Eid Mubarak to all of you. Yes. Bitaw. Looy, bitaw kayo ko, Chris Bay. Ayaw, pila na ako ka months. 7 months na ako diri sa YouTube. Wag hapon ko na complete sa akong watch hours. Dagan pa kay kog kulang. Bag mga mga 1,000 pa lang ang ako 1,100 pa lang ako ang subscribers and I believe mga
600 pa akong watch hours. I need more. Ganun dili man ko blue. Sa una blue man ko. Bitaw, nganong dili ka blue? Wala ko kinsa man yung nag-edit ani, wa ko kay baw. Blue naman ka, di ba? Feel na ko katong imong usa nga account ang na blue na ako. Dili ang imong B. Hmm. Pag LS kanunay host, sige mag LS ko every night siguro. Ano, after na ko sa trabaho, I try na ko. Maka LS jud ko every night kay para pasaka na siya sa na mabisi man gud ko usahay pa sa work or niya kapoy pud kapuyan na pud ko mag LS inig kagabi eh. Kay mostly sa ako ang work magstorya mi sa ako ang sa mga pasyente inana. Giotro ra nimo ang name. Mao ba? Di ako check. Let me check. Ano man eh. Si Owel Jaw pud bitaw dili na siya blue sa ako apong account. Wa ko kay ba kung ano. Pwede mo na i-change sa phone, di ba? Ako i-change sa akong phone. Let's loading pa. Still loading. Basta dili na ko nimo lakaw na ko, bahala ka. Di na tinuod na ni. Grabe kay si Chris B oy. Ikaw na jud Chris B. Sungugan pagkahuman kay looran. Ayaw luod-luod dira. Good. Ay load dira 27 minutes para ba ko na. Grabe kay ka. Sa tuwing gingon ayaw pagbuot kabalo kang Pebrero ko. Hinana day ba sa Pebrero? Ah, imuha na GF host ng lood man. Dili ako lang ng kuan close friend. Close friend ra ko na. Close na may open pa jud mi, di ba? Kini si kuan si Crispy Butan kaayo ni. Ano jud kinabut-anan sa tanan akong amiga nga na ilan.
Ha ha ha, dili na tinuod sis Jem. Kanunay mi magkaaway anak niya dere. Dili taon. Pila na imo mga 600 pa in town Ma'am Jem. 600 pa jud. Kamay pa kaayo. Wala pa kaabot. I-compare nimo sa 4,000 na kailangan. 600 pa jud. Oh my God. Maka-stress. Ha ha ha. Mayo kay blue na ko, lakaw na unta ko. Pasalamat ka na apa ko dere. Strikta kay sa personal, oy. Kinastriktahan sa tanan. Pero buotan gihapon. Pag sige lang og LS host from Ma'am Jem Lahen. Kay sige ako na i-try nga ang every night maka live stream ko para ma-complete na ko ako ang requirement. I-blue na lang tamutanan derebe. Change na ko inyohang status. Katawa pa diha kay wala ko nalipay. Yun ako mukatawa. O pag-upload og videos. Yeah. Sa tanan akong kanang ganahan no, kanang mag-LS na lang kay di nakakailangan mag-edit, di nakakailangan pa mag check kung asay dapit na sayop sa imong video kay sa LS man gud diretso ran i-upload. From Ate Shiji. Hello, hello, Ate at Jem Lahera. Hello daw. From Ate Crispy, mag-inom na lang kog tubag ani. Kaangin nimo kang santula ka. Unsay kaangin nimo? Kasabot. Hello po Ate Shiji Mwa. Ma'am Jem Lahera says, Crispy sis, ayaw na si pangumidya diha. Di ba adjud na iya ha, Ma'am Jem, dili na iya komedya ka na tinadaan na man na iya ha. So, Ate Shiji, shout out sa'yo. Ma'am, wow. From Ma'am Jem Lahera. Shout out daw sa'yo. Unsa man sis Jem, magul-anon man siya, mag-LS. O na sige na siya panguan, pang media, panungog, pang unsa pa na dira tanan. Kay magul-anon kuno ko. I-welcome noon na ni in sa LS ni host para mudaghan. Yes. Hello, hello, Ma'am Jem Lahera. Punta ka sa garden ko. Kunin mo kamatis ko. Makakaasa. Maka, makaasa ka. Alam yan ni host, Crystal. Garantisado. Yes, totoo. Totoo po yan. Puntahan niyo si Ate Shiji. Dalas ko ganihang buntag, wala man lagi ka. Kinsa ako?
Please, please be sis. Ana dyan. Kaya sa wala makahibaw ko unsay isulti. Pahibaw na ang Ayala nga manirado na daw sila in 5 minutes. Oh, usang bu ni usang beses sa LS ko wala ka mosulod. Sulod ba ya? Background ra ko. Sa ka orasan ning nag-LS. Mao ka bantay. Oy, salamat sa blue na jacket host. Walay problema. Sa ka orasan nag-LS. Chris B. 12 hours ago. We, pailad man ka ba? BG sa imong lubot. Wala bitaw. 12 hours ago ning mata ko unsa na oras sa mga alas 6. Kaya natuog ko whole day. Alauna na manggod ko sa kadlaw nakatuog. Ito mga alas 4 or alas 6 pa ako nakamata ganina sa hapon na. Dira di ay. Mag-LS dahil siya. Bitaw Crystal oy, mag-inom pa ko og beer. Asa ka mag-inom og beer? Nag-LS og balik. Dara miss ko na kayo mo imong giingon. Bitaw Crystal oy. Lakaw na ko Crystal, bye-bye. Sige, bye-bye. Asa mo magtagay? Salamat sa tanan. Salamat ninyo tanan. Sabi ni Ma'am Frisbee. Deka i-end na po nina ko after apting ka diha ayaw pangita og lain. Unsa unsa man na imong giinom host? Kuan ra ni oy. Katong nga coffee. Sa coffee bean. Caramel caramel macchiato. Nakuha mag ang katumaning large nga mug ako ang gipili para dako. Lahi ra jud diri kinagamyan. Anong kinagamyan man dira sa asa day ka Ma'am Jam? Dapita karon. Anong kinagamyan man imo?
Coffee in gamay tasa. Oh, gagmay ang tasa dira sa inyo ha. Palitan ta mga dagko nga tasa. Kabalaka. Kung ma-monetize na ta sa Italy. Katuman na ilaha dirang itong mga espresso. Espresso ba tawagan na? Itong shot-shot. O espresso. Kana lagi. Pero mura ginani kadak Pero sa kandila lani na paong. Hmm. Nana dyan na sa mga coffee shop siguro dira kay diri naman po yung espresso na shot. Hard coffee nila o kung sa Pilipinas pa mo nagitawag nga kaping barako. Nana jud na. Unsa man nga kape imong hilig Ma'am Jem? O barako padala ko aray barako. Cappuccino nga coffee. Lami man sad. Pero ako ganahan ko kaning macchiato. Caramel macchiato. Sakto lang yang katamis ug sakto lang po diya ang kapait. Excuse me. Ano? Hmm. Italian ice cream pod nila. Also macchiato ganahan ko. Di ba lami man ang macchiato? From little bit paglinawan. Hey, late na ko. Wala pa kaayo, ma'am. Ma'am Lilibet. Ma'am Lilibet is in the house. Oh, lami ang macchiato. Yes. Nahandred ko ang macchiato. Hi, Lilibet. Welcome here. Welcome here daw, Ma'am Lilibet. BG lang ako, bro. Yes, thank you for uh, staying with me here, BK Monzito. BG lang ako, bro. Yes. Hello, everyone. Yeah. I'll be home siguro in a while because hapit na mag-close ang mall. Felixima Highway, kamusta bro? Yes, doing great. Thank you for asking.
Ikaw, kamusta ka rin dyan? Felix Sema. Felix Sema Highway. Okay, Mozito, shout out sa iyo from Jem Lahera. Felix Sema Highway, hello from Jem Lahera. From Lilibet Paglinawan, yes, hello ma'am, Jam. Kung hindi pa kayo magkakaibigan, please puntahan yung bahay ng isa't isa. Tikin nyo yung isa't isa para maging friends na din kayo. Okay? Huwag niyong kalimutan din mag-iwan ng sa aking LS, please. Sana pabutin natin ng kahit 20 ganito. Please. 20 balintong host? Yes, 20 ka balintong. Joke, joke. Joker sa ni si Ma'am Jenda. Kana, 11 na ato ang balintong. Thank you. Thank you sa ato ang 6 kabuok na viewers. 7 viewers. And sa ato ang 11 kabuok tumbling. Ako i-open ako Momo account. Host, ako ang i-likes. Momo account. Nandi kay Momo, ma'am. Bijira. Okay, sige, sige. Thank you kayo, Ma'am Jen. Mag-schedule na lang ko no bisag 1 hour every night. Yes, ako i-like BG niya. Thank you. Thank you, ma'am. O, tagagabi, 1 hour ka mag-alas. Bitaw? Grabe mo hakot og kuan. Watch hours ang ining mag-live stream ka. Depende po na musulod kung daghang tawo. Mao. Mao jud. Bisag tag 10 minutes lang kada tawo, okay na kay kuan na. Wala ko'y problema. Yeah, what if na ining sulod nimo og mga kuan ka buok 30 pero wala sila nagdungan. Pero at least naka 10 minutes sila nimo. Okay na kay na oy. Dako na ng tabang.
lang jud kay mag-loading lang jud usahay ang internet diri sa Pilipinas. Putol-putol usahay. Momo account. Dara na si Ma'am Jem. Momo account daw na niya. From Ma'am Heidi Enting. Hello, Ma'am. Oh, pang 11 na host. Yes. Thank you. Thank you, guys. Actually, Ma'am Jem, 12. 12 naman siguro. 12 na ako makita dire sa ko screen. Hindi lang ko sure. Bitaw, oy, lagot pod diha. Ned, pod na diha ang net, magkamang. Grabe pas kamang. Oh, 12 di ay. Yes. Guys, 8 more. May padiri kami na mapulaan og internet. Ikaw, bitaw kasabot nga no diri sa Philippines, hinay kay ang internet. Hinay kayo nya mahal pa jud. Di pareha sa uban nga countries nga kusog na, barato. Like niadto ko og Hong Kong, barato ka ito ilang internet one time. Hello Heidi Inting, shout out sa iyo. Yes. Kani si Ma'am Heidi, kaubanin ako sa trabaho. Atupod si Ma'am Liliba. Support ra po ni sila nako. But nga ano ng internet diri sa kuan ay. Fiber diri host na napakapin fiber vision na cinema. Nindot ang fiber diri ang fiber mahal kay 1899 man siguro baratuhan. 1,899 ang monthly sa mao na ko nahibaw-an nga price nila. Pero ang Sky Home Direct murag kuan 999 ilaha. Pero walay telephone. Balay mahog siya nga internet o cable only. Dili kay mga 40 euros pero sulit pod kung mag-upload mi kay kusog man kay package na pud siya sa landline and sa fiber. Nindot pila ng mga 40 euros i-convert sa peso.
Ako kahibaw kung pila ang kuan euro karon. Pero okay na. I think okay na siya na price. Kay kusog man pod siguro inyo internet speed i-compare nimo diri sa Philippines na mag 5 Mbps ra ng kuan. Amo ang internet karon sa balay nga 1299. Dili na siya fiber. Nanay telephone napay internet. 1299 siya. O, di ba? Okay na 2K plus mga 2,000. Tapos kusog pa inyo internet, dili pa siya mag-buffer. So, ma-buffer pa man. Okay na. Musulod naman ang murag Chinese na brand. Kalimot noon sa tingan. Pero wala pa jud siya fully take effect. Nag-wait pa siguro na sila sa una nila pagka-connect. Transfer kog network. Mon Santiago is in the house, yes. Hello, Boss Mon. Tagadiin ka, boss. Ma'am Jem Lahera, kadto ni uli ko diya sa mes, daghan kaayo kong load. Daghan kaayo ko nahurot nga load. Nawala ko og LS good. Grabe lagi kahilo. Labi na sa Bohol. Taga Pampanga. Meron tayong kasama. Bakit ka marunong mag-Bisaya? Sabi mo, hello, bye. Labi na sa Bohol. Bitaw, hinay jud kang internet sa Philippines. Hello bro from Jem Lahera. Hindi pa kayo magkatapikan, gawin yun ng lahat. Make sure it counts, okay? Kasabot ra ko gamay. Wow. Grabe. Ikaw na. Wow, welcome here, Brother Mon. Kasabot daw siya magbisaya, Ma'am Jem Lahera. Sa taga Pampanga siya. That's nice. Daghang salamat. Daghang salamat sa imo diha. But Tagalog lang host. Okay, sige. Mahirapan manggod ko sa kalisod magtagalog eh. Sa Dipolog ako dati, kabalo ka. Bisaya man sa Dipolog. 'Di ba Bisaya sa Dipolog? Na Sermon, bago pa lang ang channel mo. Yes. Guys, I'll be ending this live stream in like 2 minutes because sarado na jud ang mall. Namo ko sa mall. Parang Momo account joke. Momo account na naman. Talaga tong sino. Yes ma'am, hindi ako nag-vlog like Chris. Like Chris. Sir mo, thumbs up muna sir bago mag-end si host. Oo nga,
Please give me a thumbs up. Okay, sermon from Jem Lahera. Okay, nanatay 13 ka-likes. Thank you. Sayang din ang points. Sayang din points na yon. Tamsak na, sir. Kahit labag sa loob ko. Grabe naman to si Dex Cadet. Salamat. Ayan, magto 2 minutes na. So, tingin ko kailangan ko nang i-end. Thank you, Sir Mon. Thank you, Dex Cadet, sa thumbs up na binigay niya. Mag-e-end na rin kasi ako magsasara na yung mall. Nandito ako sa mall. Ana, host ba kung naa mo sulod nimo support jud kay para mo balik-balik nimo. Ana jud na. Shout out Dex Cadet. Yes, nandito si Ma'am Jem Lahera. Shout out daw nimo. Shout out kay Dex Cadet. Shout out na ka. Ay mo out. Yeah, mo out na ko in yeah, karon. Kay Bisaya pala na dito. Yes. Bisaya ko, Sir Dex. Dex Cadet, hindi pa tayo dikit. Oy, dikitan nyo na. Di ko maintindihan ha, di ko kasabot. Yeah, pwede naman tayo magtagalog kung gusto nyo magtagalog. Pero shout out sa'yo dyan. Hmm. Host na Mia magkalik. Bye everyone. Wala bito ako na Mia kalit na loading akong internet. Sorry. So, mo na ni guys. Dili na ako. Dili na lang ko kutob. Dili na lang ko taman. Dili na ko mugukod sa taong kusog mo dagan. Kay kung di gyud, wa na tay pug sanay. Ay na lang, ay nakug atika, pero atika. Okay guys, so I'll end this live stream now, so bye.